Higala kumusta may buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas adlaw nga Huwebes karon pit sa 24 ni buwan sa Nobyembre ning tuiga 2022. Sangan sa atong station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong kabrad sa kanginan KSR Nonoy B. Mudapi ito budasi gani yung tanas pagpabangon, niningtak na sa kabuntagon alang sa mga adunay koneksyon sa internet. Karong adlaw Katapos ang adlaw alang sa pagpahigayon sa hearing. O oh, hearing, o oh, ginaot nga maaprubahan may galang frequency o oh, makasugo na ta may sa pag uh, arangkada sa ato ang bagong frequency, 104.3. Okay? So, una na itong dahil ko na no, pasalamatan ng nga makagahom nga ni na po kita na usab ng adlaw ngayong gilugway sa itong tag-satag sa kakinabuhi kaya matag-adlaw bagong kinabuhi. oga uh, gitagantag igong kusog, gitagaan og o uh, ah, kanang maayong o maayong, basta, basta gani, kanang maayong panghunahuna, na ah, dilig yun gubot, di ba no? O doon malipayon nga pagbangon ba nining takna sa kabuntagon. So atong ipasalamatan ang Dios niya na kaiyaharamang gining tanan. Kisa may nasayod, may galang nga makaabot na nining gutloa. Daghan daw kayo. O halos tanang mga taos sa tibok sa kalibutan ng andoy nga makaabot nining urasa, makaabot nining adlawa apan tungod kay dili man kita maoy nagbuot may gala sa gitason sa mga adlaw, mga tuig, sa atong kinabuhi. Muna ang uban kutubra sila kagapon, kutubra kagabi eh. Og dili na mahimo nga atong makauban karon nga buntag. Sumon so ang naa ah, nga kita gi lugayan pa, dili pa nato panahon o wala pa mahuman ang atong mansyon. Ana ra na, no? Kon wa pa ta sa tong labaw nga makagahom gi lugayan pa niya ang atong kinabuhi. Buot pasabot niya na nga wala pa nahuman ang atong mansyon. May buntag ni Ma'am Lian Lambirang sayo kay merangkada karbutaka may, ka, may buntag ni mo Ma'am Lambirang o sa imo ang kauban sa panimalay diha karon o sa tanang mga sukin di paminaw so sa 44 kamakabaranggayan sa kop ni tundak bayan sa Iligan. So may buntag ninyo diha atong mga sikbit ng mga probinsya diha sa Misamis Oriental, Misamis Occidental, diha sa Lanao del Norte, Lanao del Sur, Sambuanga del Norte, Sambuanga del Sur, sa, sa, sa Bisan Asa nga dapit sa Suok sa Kalibutan. Mayong uh, buntag kaninyo dihang tanan mga estudyante mga magtutudlos mga pribado mga pampubliko nga tungaan kay ni arangkada na karubu tungod kay uh, ni patuman naman sa face to face classes ang tanan so may buntang ninyo diha uh, bisan pa sa mga kawani sa nakaleleng ahinsya sa tunggagaman bisan pa sa tumaginsakpan sa kapulisan mga kasundaluhan mga drivers sa nagkalalay mga sakyanan, sika, tricycle, jeepney, taxi, bus, umarig drivers o sa itong mga mag-uma nga nakaroon sa nagkalalay dapit sa itong kabukiran, malipayon sila kay giulan man o niya dayon ang ila ang gitungha ng yuta, matamna og mais o, o mga lagot mon. Sa tanang mga lumulopyo, daplis kabay bayunan sa itong mahigalang mga mananagat ng milaw karbutaga may paglawig sa kadagatan. May buntag usam, Kang Pastor Joel Ale diha sa Adali ah, po ka o kang uh, Ma'am Jane. Good morning ka ninyo diha kang Brad Mike Demisilio. Di askiwalan o ni Madam Emilita Demisilio. Si Nanay Bisi Gomez o si Tatay Elmer Gomez diha sa Tuminobo. O kang Nanay Dinya Tsong nga nakaroon diha sa uh, Barangay Buruon. May punta ko sab ni Ma'am Laila uh, Vitamor Fernandez, ni Ma'am Claire Catherine Josue Nebrea. O ni Ma'am AC eh, Liares, si, si Ma'am Sterlina Artaso Abiabi, ni Pastor Hermi Bankayan Felici Dario, o may ni Muda Pastor. Og gasatanan, uh, sa tanan, kotob sa si maabot niya itong Sibya, bisan pa sa gawa sa nasod, dito sa Japan. Kang uh, Madam Cecil Labrador Ordes, o kang Meridian Hunt, nga nakaroon sa Ireland. Og ni Sir Arnel Magalion, nga nakaroon sa Illinois, o oh, sa nasod sa Amerika mayong uh, pagpaminaw. Ni Ma'am Ging Adobas, good morning Brad Nonoy og sa tanan. God is good all the time. Salamat timo diha ma'am. Ah, uh, na God is good all the time. Bisan to, bisan to may gala, dunay mga butang nga maabot sa tong kinabuhi nga di ta gusto, pero kay uh, gitugot sa tong labaw nga makagahom. Maayo na para nato kita may gala mo reklamo ta, di ba? Mo reklamo ta kay dunay mga Ah butang maabot sa tong ginabuhi nga para nato lisod gyud nga para nato problema giud pero kay gitugot sa Ginoo nganu man na donay tumong ang Ginoo para kanato Dona'i minsahi ang Ginoo nga gipabot nga na kanato ang problema nato dili lang ba no oh ana ba oh sige so karon di ta maglangan direta may gala sa atong iskutanan karon butanga ah ang atong iskutanan karon kining kabahin sa ang biblia Matuhuan ba sa imong kabahin matuhuan ba ang Biblia kay daghan man ang nagsangyaw daghan man ang nagwali nagwali mahigala nga ang Biblia dili tinuod karon aton pagatukion kon matuhuan ba gyud ang Biblia ako mahigala 101% mituon ini kay pulong ni sa Ginoo okay karon ah uh, dinhi mahigala dunay mga ebidensya dinhi nga atong makita ato sang may gala ang basihanan sa sukaranan sa atong pagatunan butaga Ang title, Matuhuan ba ang Biblia? Doon ay question mark, di ba? Okay. Arit na may gala sa 1 Thessalonians chapter 2 sa verse number 13. Ingo e din eh. Tungod niini ini nga hinungdan. Now, for this cause. Also, thank we God without ceasing. Oh, without ceasing. So, walay hunong. Ingon din eh. tungod ni ini nga hinungdan, usab. Magpasalamat kami sa Dios sa walay hunong. Tungod sa diha nga midawat kamo sa pulong sa Dios giingna ni uh, ni Pablo ang mga taga Tesalonica. Midawat kamo sa pulong kanang midawat specific yun na nga kana pa midawat pa sa diha nga gisultian ta nga ang ang tao kita at sa Dios makasasala kita. Kanang midawat misugid sa tibok nilang kasing-kasing naka-experience o pagsugid. Muna tinuod nga midawat. O, oh, ingon din ha? Tungod ni ini nga hinungdan, usab, magpasalamat kami sa Dios sa walay hunong. Tungod sa diha nga midawat kamo sa pulong sa Dios Nga inyong nadungog, gikan kanamo Kamu, midawat ni ini dili ingon nga pulong sa mga tao. Apan ingon nga kini anaas kamaturan ang pulong sa Dios. Nga gamhanan nga nagalihok usab diha kaninyo nga nagtuo. So mo naa. Ang pagtuo nga nga gikalipay nila tungod kay midawat sila nakadungog sa pulong kanang dawat kani akong usbon ha. Specific yun ba? Specific yun. Kanang pagdawat, mga tao ni nga naka-experience, dili kay igo lang sa sulti, may gala sa baba ba nga kristohanon bi ko pero wala naka-experience, o pagdawat, kanang pagsugid ba? Nga dili ka maulaw nga imong isukid sa tibok ni mong kasing-kasing ang kuno ni mo. Ang kuno ba nato ba? Ang kuno nato nga usata ka makasasala at sa Dios Nga kinahalan ta og Kristo. Sumo na nga ang kamatayon nga gihimo ni Kristo nga to sa kalbaryo sa cross atong isi atong ang kunon. O, atong isugid. Lord, salamat kayo nga imo akong gipakamatyan gino. Lord, ako na sairan. Nga usali ko ka ug dili ko magkahimos pagluwas sa akong kalag. Lord, dili ko gusto nga maadto sa imperno. Pasailo ako gino. Sugod so karong adlawa. Aku kang dawaton nga akong bugtong personal nga manluluwas. Oh, anak ba? Mo nay experience, mo nay tinuod nga Kristohano nga ni dawat siyang pulong ni sugid. Oh, okay. Ang okay. Ama Kristohano sa Tisalunika nakadawat sa pulong. Dili ingon nga pulong sa mga tao. Walay sambog ba? Kana bang kana ba di ba nakabasa ta magbantay kita o giingnan sa Ginoo? nga ang mga tinunan nga magbantay kamo sa mga tinapay nga adunay igpa patubo meaning ang pulong gisagulan ba og tradisyon gisagulan o mga pagtulunan nga iya sa tao, iya sa kalibutan kay binhi na gikan sa yawa nga gisagol Nga man tungod kay ang tao nalimbungan man sa yawa okay ang mga Kristohanon sa Tesalonika nakadawat sa pulong. Dili ingon nga pulong sa mga tao. kundi dili ingon nga kini sa kamaturan ang pulong sa Dios, May ingon sa balaang kasulatan. Ang pulong sa Dios labaw pa kaysa pagdala sa impormasyon apan pagbago sa mga nagatuo. Kini nga mga kristohanon, mituo nga sila nakadungog gikan sa langit. Usa ka pulong sa kamaturan o paglaom. Dili nato mapamatudan nga ang Dios anaa sa laboratorio sa science, di ba sa siyensya? oh bisan pa ang ebidensya sa iya ang pagkaanaa hilabihan kadaghan. Kinahanglan uh, natong pangutanon ang atong kaugalingon. Kasaligan ba ang Biblia? pamatud ba? Mapamatud-an ba ang mga pagpangangkon sa Biblia? oh ang Biblia dili kinahanglan nga pamatudan sa tao. Apan kon ang makasaysayanon o siyentipikanhong pagkadiskubre gihimo nga suporta sa Biblia kini makapadasig. Naghatag kini og daghang katarungan sa pagsalig sa Biblia. Muna na kay Sunan, Kay ang Biblia wala nag-angkon may nga sinsya kundi kundili ang science nag-angkon nga ang Biblia tinuod. Gipamatudan ba? Doon ay mga butang may galang nga nagpamatuod sa Biblia. Confirming, number one din eh, unang punto. Confirming of the word. Kining pagkumpirmar sa pulong. The Bible is supported by archaeology. Ang tanang mga nadiskubrihan sa archaeologist bahin sa pagkamasaligan sa kasaysayan sa daan o bagong tugon nagpamatuod sa Biblia. Ang mga nadiskubrihan sa archaeologiya archaeologist padayon padayong naghatag og suporta sa sinulat nga record sa Biblia ang pagkadiskobre sa linukot nga basahon sa patayng dagat ug ang ebidensya sa nasod sa Hitihanon ni atong 1876 moy duha lamang ka si Mire Frederick Onger, Mirel natawo sa 1909, o namatay sa 1980 usa ka American Bible commentator, scholar, archaeologist, theologian. Siya may ingon. nga naghimo siya og usa ka diksyonaryo sa Biblia misulat ang arkeolohiya sa daang tugon nakadiskubri pag-usab sa tibuok nasod. Nagbanhaw sa mahinungdanong mga tao og sa labing kahibulungang paagi na puno sa mga kalang sa kasaysayan. Nga nakadugang og dili masukod sa kahibalo sa biblikanong mga kagikan. Si Nelson Glueck, o oh, Profesor Manisya, na sa Hunyo 4, 1900, namatay matay niya itong Pebrero 12, 1971, Usa gihapon ka American rabbi, academic and archaeologist Nag-servisyo Nagserbisyo si presidente sa Hebrew Union College gikan sa 1947. Si Professor Nelson Gleck may padayag. Ingon niya ha? oh, recorded ni. Ako nakakalot sulod sa katluan katuig nga adunay Biblia sa usa ka kamot o usa ka truwel sa pikas kamot o sa mga butang sa makasaysayanong panglantaw wala pa gayon na makita nga ang Biblia sa iyo. Muna iyang pagpamatuod. Ang Archaeological Study Bible nagpresentar o dili maihap ng mga nota o mga artikulo nga naghatag o ebidensya kung sa unsang paagi ang archaeology balik-balik nga nagpamatuod nga ang Biblia mo'y katumbas sa makasaysayanong kamaturan. The Bible is supported by prophecy. Ang Biblia gisuportahan maygala sa propesiya. Ang Biblia napuno sa daghang mga panagna sa Dios. Ang Dios nga nag control sa umaabot nagtagna usab sa muabotay nga panahon. Ang Biblia Adunay unod sa gatusan ka mga detalyadong mga tagna may kalabutan sa umaabot nga individual nga mga nasod lakip ang Israel. pipila ka siyudad o katawhan ang daang tugon na puno sa daghang mga piho nga mga panagna mahitungod sa unang pag ani ni Hesus nga natuma na sa atong kinabuhi atong nasaksihan ang pagkatao pag-usab sa Israel o ang mga Hudyo nga mibalik sa ilang yutang natawhan nga gitagna sa Biblia daghang tuig ang milabay. So manan na migala sa Ukraine. Nganong gitugot man na sa Ginoo nga takihon sa Russia? Kay mga kaliwat man sila sila mga Hudiyo. Di diba, daghan kayo mga mga kaliwat nga mga Hudiyo nga nagpuyo sa Ukraine nga nipaulay sa Israel? Mao nang naa katuyuan sa Ginoo na gitugot na sa Ginoo nga inana. ang Biblia may gala gisuportahan sa science. Wala kong iingon. Ang Biblia wala gayon mag-angkon nga usa ka sa science. Wala. Wa kay mabasa dahil sa Biblia, usa ka sa science. Latas sa kasigluhan ang milabay. Ang Biblia gisulayan sa siyentipikanhong katukma kini nakabarog sa pagsulay. Sa dugang natong pagtuon o pagkaton bahin sa atong kalibutan, mas masabta nato ang katukma sa Biblia. In the area of astronomy, the Bible states that stars are innumerable. Dili Mayhap. Diba? Dili maihap. Sabahin sa astronomy. Ingon bitaw may gala ang... ang diba? Kinsa may ingon nga ang nakadiskubres kalibutan lingin. Oh. Diba? Nayin ingon. Nga tao nga nakadiskubres kalibutan lingin. Nayinagangkun yan na. Nalimbungan tamay gala tungod kay sa wala pa ang kalibutan ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios sumala pa sa John 1:1. Sa ato pa, bot pa sa bot sa wala pa na, na mga tawo nakadiskobre Anak gisulat na nang daan sa balaang kasulatan, no? Sa ingon na ba? Muna nga hangtod karon ang mga archaeologists padayon nga nagdiskobre sa mga butang mga butanga nga na, nagpamatuod nga anaa ang Dios. O di ba? O kaning giingon din he sa Genesis chapter 24 at uh, 22 verse number 17. Kanang sa bahin sa astronomiya, ang Biblia nagingon nga mga bitoon dili maihap. Kun ato atoon may gala sa na O. Kay gipamatud-an man sa mga astronomy. Okay. Genesis chapter 22 verse number 17. Mo ni ang gingon dere sa pulong si Gino. Na That in blessing I will bless thee. E and in multiplying I will multiply thy seeds as the stars of the heaven. Oh. Nga sa pagpanalangin ako mo panalangin kanimo kaysa yang giingnan ani si Abraham og sa pilo-pilo, ako mo pilo-pilo sa imong kaliwat, ingon sa mga bitoon sa langit. So, doon na di makaihap sa bitoon. Og ingon sa balas nga ana sa baybayon sa dagat. Og ang imong kaliwat, muhupot sa ganghaan sa iyang mga kaaway. Na makaihap may galag balas. oh di ba? Ang ginoore makaihap niya na, Jeremiah, chapter 33 atong tanawon kini mga punto dini nga nagpamatuod kay kini plano sa Dios Jeremiah chapter 33 verse number 22 oh as the host of heaven cannot be numbered oh ingon nga mga panon sa langit dili maihap ni ang bala sa dagat masukod diligyon masukod sa ingon ako mo padaghan sa kaliwat ni David akong sulugoon og ang mga libihanon nga nag-alagad nga ni kanako that stars differ in glory ang ang mga bitoon lahi sa himaya kay ang supporting verse ani sa New Testament gihulagway ni siya o gipakita sa unang Korinto kapitulo 15 versikulo 41. Ato ni mabasa dere ingon din There is one glory of the sun and another glory of the moon and another glory of the stars. For one star differeth from another star in glory. Dunay lahi nga himaya adunay adunay usa ka himaya sa adlaw og lain nga himaya sa bulan og lain nga himaya sa mga bituon kay ang usa ka bituon lahi sa laing bituon sa himaya ang kalibutan ang kalibutan may gala lingin kinsay nag-ingon di ba ingon may gala ang kasaysayan sa kalibutan nga si nakadiskubre sa kalibutan ng lingin? O, oh. pero kinsa may una? Si Madjilan o kining pulong sa Ginoo? oh, di diba no? Sa ato pa, bakat nga si Madjilan may gala mo yung nakadiskubre? Kay, gipatik naman sa balang kasulatan, ingon sa Isaya at chapter 40 verse number 22. O, oh. muna makaingon ta ba? Kinsa man ang una? Ang Diyos o si Magellan. Kay ang pulong dihat naman. Ang pulong Dios man o gang inda uh, in the beginning sa sinugdanan dihat naman ang pulong. Ang pulong uban sa Dios o gang pulong Dios mismo. Isaiah chapter 40 verse number 22 ingo din eh. It is he that sitteth upon the circle of the earth. Circle. And, and the inhabitants thereof are as grasshoppers that stretch out the heavens as a curtain and spreadeth them out as a tent of dwell in. Kinesia nagasakay nga na sa lingin sa kalibutan. Ang kalibutan may gala lingin. Ang kalibutan may gala gabitay nga walay gibitayan, di ba? imagine mo na Giyon sana may gala, di ba? nabay makahimo nga uh, uh, unsa nga butang nga makahimo ana? Kini siya nagasakay nga na sa lingin sa kalibutan ug ang mga lumulopyo, kita. Ug ang mga lumulopyo, nini maingon sa mga grasshoppers. Unsa man ning grasshoppers sa Bisaya? Grasshoppers. Kini mga apanapan. Ingon -apan. ana may ang ang gihulagway nga mga lumulopyo, tanang lumulopyo man. Apil tani ana, boratag mga apan-apan. Di ba no? O, nga nagpuyo may gala sa usa ka nagbitay nga kalibutan. Nagbitay. Nga walay gibitayan. Nga nagakatag sa kalangitan ingon sa usa ka kortina o nagabukhad kanila ingon sa usa ka tulda aron puyan. Mabasa po nato na may galang sa Psalm. Uh, kini ha? Kini may gala ako ning gi toyo sa pagisgot karon nga buntag tungod kay daghan manggod ang muingon nga ang Biblia dili tinuod. Mga kaigsoonan, kon kon mamakak ta may gala tubangan sa Dios. Kita regapay manubag. Ang desisyon nara nimo sa tayaman man ta og pagpangatubang sa si Ginoo. Pero dili mahimo may gala nga ang kamaturan dili nato tukion, dili nato tunan kay nganong gitunan manila manila ang mga kabakakan. So tunan po nato may gala ang kamaturan. Kay mo ni may gala ang kamaturan nga sa Dios kay ang Dios nato nga gituan, Dios man sa pagkamatarong, Dios man sa dili bakakon na matarong man siya nga Dios kay matarong man dili sa limbungan dili sa bakakon so kamaturan gyud pero kon moingon ang uban nga si Kristo wala na nalansang sa cross ilaha po pagtulunan o basing nabutaan sila kay kuan man kanang ang Dios nini nga kalibutan mibuta man sa pangunahuna sa daghan ng mga tao mibuta sa pangunahuna o manay gibutang sa balaa kasulatan Psalm 103 verse number 12. Ingodine, as far as the east is from west, so far hath he removed our transgressions from us. Laliman muna. Uh, ingon kahalayo sa silangan, gikan sa kasadpan. sa ingon, kalayo nga siya, mikuha sa ato kalapasan, gikan kanato? Kinsa mikuha sa kalapasan, Walay lain. Si Jesus Cristo, a mikuha tong kalapasan. Sa Job chapter 26, verse number 7. Job chapter 26, verse number 7. Ingon din eh. he. is stretched out the north over the empty place and hangeth the earth upon nothing. Na, tanawa. Oh. Ang kalibutan may galaw Ang yuta nagbitay may galas so wala Oh, ingon may gala ang Biblia. So, ma-imagine mo ba nga ang kalibutan nga itong ipuyan ka gabitay ra. Gabitay. Unsa may gibitayan may gala, wala. Mo na giingon sa Biblia, no? Siya nagainat sa amihanan, ibabaw sa walay sulod nga dapit. So, kawanangan, walay sulod. O nagbitay sa kalibutan, nga na sa wala. Nagbitay sa kalibutan. Tanaw ra god. may imagine nimo unsa kahimtang may galas kalibutan dai nato, no? Nagbitay. So, nagbitay may galas, so, walay tao, walay o kisa may nagmugna. So klaro kayo nga iya sa Dios. The Bible claims that all human are one blood. Di ba? Dunay usa ka sa tanang mga tao. Oh. Ingon din the Bible claims That all humans are one blood, descended from one man and one woman. Ang tinubdan megala, nato sa atong pagkatao gikan sa usakatao, usaka babai. Usakalaki, usaka babai. Unya, donay, usalamang kadugo. Usakadugo. Pero, donay nakalela inga tipo sa dugo. Hanaba. Usalamang ang dugo. mo ang dugo ni Kristo gikinahanglan aron pagtangtang sa ato mga kasalanan. Ingon din eh sa Acts at chapter 17 sa verse number 26. Mabasa nato dere may gala. Ah, uh, giingon din eh, verse number 26 sa uh, at chapter 17 sa book of Acts and hath made of one blood all nations of men. O, oh, na tinood. O, oh. naghimo gikan sa usa dogo sa tanang kanasuran sa katawhan. Aron mo puyo sa tibuok nga naong sayuta. Og nakahukom sa mga panahon sa wala pa gikatudlo. Og ang mga utlanan sa ilang puloyanan. Doon na yung mga utlanan. Kaya doon namang gita'y katapusan, may gala sa atong pagpuyo ng kalibutan di ba? O, oh, wala may mulungtad. Muna nga sa ato na yung pagpakabuhi babaw ng kalibutan na unta ato tumasabtan ba nga, ang tumong sa Dios nga ni ka Dili kay ang tumong nato. Hmm. Kanang mo ta. Ano mo Mo ang ato ang panglanta may gala layo raman sa Dios. Atong ilang bigit may galang Dios. Ano mo Oh, aron ta makahuman o unsa itong gusto nga mahuman, dayon makatabang ta sa buluhaton sa Dios. Sa diha nga magdawat na kita og income. Ana ba? No income kada adlaw, nganong na negosyo ta? O nang ko. Oh, tungod kay aron ko mabuhi, dayon makatabang sa buluhaton sa Dios. Ana, ilang bigit na tumigala ang Dios. Kay buhi pa man ta kay kon magpakabuhi babaw ni kalibutan na pero di lang Dios sama marang nga nagbebiyeta sa Dios Sama nga nagtama ita sa Dios hinumdumi o oh, dunay mga pagtamay nga atong gihimo nga kita dili ta kalingat pero sa mata sa Dios pagtamay na nga to kaniya subo kay palandungon 1 Corinthians may gala sa verse number 15 Ingod dinhi eh. 1 Corinthians chapter 15 sa Verse number 45. Ingon ang pulong sigino, And so it is written, The first man, Adam, was made a living soul. The last Adam was made a quickening spirit. Kisa man ang last Adam. Ingon oh. dine ni Ogbosa kini nasulat. Nasulat, Gyo. Ang unang nasi nga si gihimo nga usa ka buhi nga kalag, di ba? Gitayhupan ang ilong, nahimong buhi nga kalag, mo si Adan. Ang katapusan nga Adan, gihimo nga usa makabuhi nga espiritu. Ang gisgutan nga katapusan nga Adan, mao si Kristo. Makabuhi nga espiritu kay si Kristo namatay physically pero gibuhi spiritually. Mo nang kita musugid nga usa ta ka magkasala og atong dawaton si Kristo dunatay mabuhi ang atong espiritu ang ato ang espirituhanong kahimtang mabuhi tungod kay makabaton man ta og kinabuhing walay katapusan bot pasabot nga dili na malaglag mo nang makabuhi nga espiritu mo nang ingon din ha makabuhi nga espiritu kay kon atong balikan may gala ang Genesis uh, chapter 3 giingon dini Uh, sa versikulo 20 Ingon ang pulong An Adam called his wife's name Eve. Because Kinsa nangalan sa iyang asawa? Si Adan. Unsay gitawag Eve? Unsay kahulugan? Because she was the mother of all living. Siya kuno ang inahan sa tanang mga buhi. Kay buhi man ta. So, ang inahan, si Eva. Oh, si Eve. Munang na, ah. O, dirita may gala sa biologist. Oh, in the 19th century. Oh, ang ang biologist sa ika napulog siyam ka mga siglo nagtudlo nga ang lain-laing mga rasa. Oh, lain lain rasa nagagikan ubos nga mga hayop gipamatud-an karon nga adunay usa lamang kakaliwatan sa tao. Muna, usa kakaliwatan tungod kay kita kaliwat man ni Adan. Si Adan may gala hinimo sa Dios. Kaliwat siya sa Dios, simpre. Ang iyang kagikan mao ang Dios kay minugna man siya sa Dios. So wala toy kontak o kay minugna man siya lahi ang atong pagka-anak sa Dios o kang Adan. Oh, di ba no? So, si Adan, kay nakasala man sila, ang kaliwat niya kita ng mga magkasasala. Munang ingon din na, gipamatudan karon nga adunay usa lamang kakaliwatan sa mga tao. Usa lang kakaliwat mahigala ka mga tao. Hmm. Ah, ang ang Genesis tinaw kayo nga nag-ingon nga gilalang sa Dios ang mananap sumala sa ilang matang ang evolusionista, kana mga sa evolusyon ba o oh, nangatarungan pud sila nga ang mga mananap nag-evolve sa usa ka butang ngadto sa lain-laing mga mananap mas daghang biologists karon ang nagtuo nga ang mga mananap musanay sulod sa ilang kaugalingong matang 'di ba asa may tinuod kinsay na makak so makita nato may gala kinsay na makak may gala kalibutan 'di ba so dinis kalibutan dunay duha ka binhi nga gisabwag binhi nga iya sa Dios og binhi nga iya sa yawa yung mga kaisunan nga si Lucifer wala biya maginusara may gala dinis kalibutan sa dihang gi, gilabay sa dinis kalibutan sa atong gipuy karon wala ba siya maginusara kay one third sa ginaghanon sa anghel dito sa langit mikuyog biya ni Lucifer di ba so mo na may nga, uh, di na ta magpalinglan yan ha? kanang mutuo may las mga kinibitong magbaton o masapian ka dayon ay duwindi inana ba iyahana iyahana sakop na ni Lucifer usa na kamatang may galas pagpanglingla kung kita may galang, mo madani ni ana kay nagapas man ta kita kuarta ta nagapas ta sebutan kalibutanon unta diri ta maigala sa pulong sa si Gino. kay naa diri ayaw pag una-una sa mga butang na madato taning kalibutan na kay mo biya ra mangi di ba no pero ang Ginoo maigala kon mangayo gud mangayo ta kinasingkasing gud Dagan kay mga dato ha, nga nagsalig maigala sa si Ginoo wa man sila magsalig ni anang Mga unsa pa na diha? Kana mga iring-iring unsa man mag bake di ba no? So mga pagtulunan na siya nga gi-insert ba. Mo nang giingon nga magbantay sa mga uh, tinapay nga aduna'y igpapatubo. Mo na nga mga pagtulon-an nga aduna'y gisagol. Ayog saguli. Kay ang pulong sigino pure di ani, pure. Pure ni. Oh. Mo nga ang Bible misulti nga ang tubig nag -cycle. Ang Bible, nagsulti may gala. Kung atong tanawon may gala sa Ecclesiastes, mo ni mga kamanturan ba nga? Atong masayran may gala nga nasulat na sa Biblia. Kini mga balaod, nga gisunod sa kalibutan karon kanang ah, maghusay sa korte, ah, managikan sa Biblia. Gitudlo na may gala sa Biblia. Mga balaod nga gisunod sa korte. Mabitaw na nga ang King James Version, dinira ka makakita nga doon ay nga pulong. Sa ubang version, walay shall. Nga naman na, mausap-usap man ilahang meaning. Ang shall may gala nagpasabot nga obligado ng matuman. Walay pulong nga makapuli, ana. Muna may gala ang bot pasabot kung sa korte gani, walay pulong. Kung binalaod gani, may gala mo iskutan, walay laing pulo nga makapuli. Basta, si Kristo miingon, I shall return, ubalik gina siya. Matuman gina, shall God. Walay laing makapuli niya ng pulunga. Shall. May muntag ni Madam Cecil Labrador Ordes. Direta may gala sa The Bible Speaks of Water Cycle. Ecclesiastes chapter 1 verse number 7. Mga butang may gala nga Tinuod ba? sa panghitabo dinis kalibutan. Ah, unsa gibutan dia? All the rivers run into the sea, yet the sea is not full. Kena puno day ang dagat maygalha. Pila ba ka tuig nga milabay ang mga dagkong suba maygalas kanasuran ganid dunay dakok aing suba sa China. Ah mana ni paingon dagat. Na puno ba ang dagat? Wala. Karon unsa nitabo sa suba sa China nga agianag barko nauga. Di na kaagi may galang barko. O, tungod sa drought, kainit, hulaw ang ilang natagamtaman karon Gani, daghan sa ilahang mga nag-opisina nga miad na may galag mga langob kay hilabihan kainit, ina nila magwanta. Ilang mga opisina, gibot nga nag mga ice. Nga naman, minos ng supplies kuryente kaya ang tinubdan sa kuryente, tubig. Muna may gala ang resulta sa ilang pagka mapahitas on. Mapahitas on man ang China may gala kay kanagong magpasigarbo sila nga sila may maayog yung lakis bukbahin sa kalibutan. Pailon sila sa Ato mabasa may gala sa Biblia nga kaniyad mga panahon mga panahon ba? kaniadto doon makatagamtam o kahulaw, makatagamtam o kainit sa panahon, kanang dakong hulaw, walay ulan, tungod na sa mga tao nga nagpasipala sa Dios Inana na siya. O, oh, pasipala. Kung magampo tao, lahi nga Dios, pasipala na tubangan sa Dios Posible. Nga adunay itugot nga mga katalagman, kining lunop may galabitaw sa panahon ni Noah, nagsaad naman ang Dios nga pinagi ng rainbow gisulat man diha nga pinagi sa rainbow uh, muna itimaan nga di na niya pahamtangan og ang tibok bahin sa kalibutan katuran panahon ni Noe oh. kay hilabihan na ka mapahitas o na mga tao hilabihan na ka kamatig ng as silang kasing-kasing di ba? motong gipuon niya tanan o oh, ang nahibilin katuran namang nakasakay sa arka silang Noe oh. So, yung na naman kay Sunan, nga ang yang saad, nga dili lunopan ang tibok sa kalibutan. Pero doon ay lunup sa mga parte sa asang nasod sa kalibutan. O, nga naman na, doon mga parte nga sa kalibutan nga nagampo gihapon og mga Dios Dios nagampo gihapon og dili tinuod nga Dios so pahamtangan sa Dios og mga katalagman mga katalagman, aron ang mga tao diha ng dapita, makaila, makasabot. Nga sila, perminting nagpasipala sa ginoo. Unya, dun ay pinakadako nga kapungot sa Dios nga ipahamtang dinis his kalibutan. Umaabot na. O, oh. mo ni may gala. So din he, atong balikan, giingon sa Ecclesiastes sa chapter 1 verse number 7. Ang tanang suba nagagas ngadto sa dagat. O, oh, uh, apan ang dagat dili puno. Di ka siya mapuno ba? Nga to sa dapit diin ang kasubaan nagagikan. Dito sila nagbalik pag-usab. Uy, ingunan na, na aday, may gala, di ba? So, ang tubig day cycle. Kung mapaingon sa dagat, diyon ang tubig sa dagat, mubalik. May sa bala ang kasulatan. O, oh, kung naunaon na to, di mahitabo di ba no? kung huna na nato, kita magunaw na may galatawo ta, aw, dili mahimo, pero kay gisulat man is balang kasulatan, ang Dios naman mo'y nag-ingon, kay gisulat nga balang kasulatan, Dios na ang nag-ingon. Di ba? Kaya ang author may gala sa balang kasulatan, ang Dios man, ihaman yung plano. oh, huh. Gigamit niya ang mga tao nga nagsulat pero gigiyahan sa balang espirito. Isaiah chapter 55 verse number 10. Ingo din For as the rain cometh down and the snow from heaven and returneth not either but watereth the earth and maketh it bring forth and bud that it may give seed to the sower and bread to the eater. So, gikinala ng ulan. Mm. ingon nga ang ulan, nagkakanaog, og ang snow, gikan sa langit. Og ang wala, nagabalik, wala, nagabalik dito. Kasi simpre, ang ulan, di man na mabalik. Pero ang snow ra. O, kanang mga alis ngaw. Alis ngaw ba? O, alis ngaw nga, uh, kanang mga aso. O, ingon din eh apan nagatubig sa yuta o nagahimo nini sa paggitib o pagtubo pagtubo sa unsa sa mga tanom aron kini mohatag og binhi ngadto sa magpupugas o tinapay ngadto sa magkakaon so magkakaon may gala kay mo nang makasinati may gala o ah, kanang dili abundang supply kung init ang panahon. Monang, gipanghingos may gala ni Marcos ang agriculture sector tungod kay ang mga kahumayan minus ang patubig diya sa mga kahumayan. Ano ba? Gagmay ra kayong irrigation. unsa man pagtubo may gala o tarong sa mga kahumayan kung minus ang tubig. O, gikinanglan na siya. Monang dunay ulan. 'Di ba kanang kanang bagyo may galang magulta do nay bagyo may galang moabot. Magulta no. Kinsa may dili magol. Pero sa pikas bahin dili deta angay magul niya nang bagyo may galang maabot. Kay minugna na sa Ginoo kay gikinahanglan siya sa kalibutan. Tanawa ra go nang uh, mga tinubdan sa tubig dito sa Kauluhan, sa Manila ba? Kung wala bagyo, minus ang supply. Pero kung doon ay bagyo, abunda sa supply. Ano man na? So, gikinanglan siya. Kita may galakay, di man takasabot god, Para ka nato may galakay, muraman og ah, makuyaw para sa ato ah. Oh, Mawa lagi nga gitagaan ta o gitugutan sa ino ang mga butang, nga kuyaw para nato, aron kita mubalik balik nga tuniya. ta nga, bugos ang atong pagpakigrelasyon nga to sa Dios. Mabita ng kuhiton tausahay Ikaw ba badlungon kay ka ana, <laughs> di ba no? Muraktik tikdulan ta usahay. Di ba do nay mga panghitabo sa atong kinabuhi wa nato damha, makaingon ta nga Lord. Ngano man ni nahitabo man Oh. Tugon ro po na sa atong pagkabadlungon. Ang current may gala sa kadagatan. Current. Ingon may gala sa o ang current may galas kahanginan. O, oh, gisulti na ng daan. Muna yung mga kamatuuran ba nga? Nga ato makita may galas kalibutan. Nga niyas kalibutan Kesa ang na ang Dios Kay gisulat naman na daan. Ingon sa Psalm chapter 8 verse number 8. Ang langgam sa kanginan, o ang isda sa dagat, o ang bisan unsa, nga nagasubay sa mga agianan sa kadagatan, oh, sa ato pa, ay agianan ang kadagatan. Si Christopher Columbus, siya may nagingon nga dun ay dalan ang kadagatan. Christopher Columbus, katong nga ng Israelites, oh, dugay na kayo nga panahon. Siya nagingon, nga dunay dala ng kadagatan tungod kay iya mang nadiskubrehan og nabasa niya sa pulong sa Dios. Monang naa ah. kay usaman to siya ka believer. Oh. Dayon na uh, naay may galang gisubay kana bitaw sa kanginan. di man nato makita may galang literal nga dalan sa kanginan, di ba? Pero ang Biblia nagsulti ang langgam sa kanginan o ang isda sa dagat ug ang bisan unsa nga nagsubay sa mga agianan sa kadagatan. So mga barko, na ay gisubay nga agianan. Di ba? Kaya kung dili mo subay sa agianan, masangad ba na? Para sa aeroplano, na ay gisubay nga agianan. Nakasulod bita ko kuan Air Transportation Office, kanang sa tukpahanan ba sa aeroplano, sa control room, kay partman to sa amo ang field trip, mm. Ngit-ngit kayo. Dito sulod. Dayon. Dito ko nakasabot nga nga dili magbangga ang aeroplano tungod kay na sila dalan nga gisubay. Kung unsang nga flight, kini nga flight uh, nga sa aeroplano na distansya nga iyang subayon. Distansya ba? Nga di siya mo taas, di po siya mo ubos. Mora ginay distansya gikan sa yuta padulong ato sa kahanginan diin siya magsubay inana ra. Dili mahimong muubos kay kung muubos siya, mahimong makabangga niya ang lain nga flight. Kay mo po to ihanggi, naman na sila'y distansya. So naay dalan. Yung naan na mga naay dalan. Mabitaw na nga ang mga turi. Ang mga turi, bitaw kini mga tower sa mga communication, sa radio, sa globe, unsa sa panadiha, naay suga sa taas. unsa so, may pa pasabot anak, para timaan ka na siya nga na diha. Makita na sa mga flight sa kahanginan nga na diha. Dili ka pwedeng mo paubos kaya mabangga ka na nga ituri. Ano ba? So butang ang butang suga. O, kung wala suga, Oh pag inspeksyon sa NTC, pag suga, multa. Ano na siya? Nara nah, sige. So morning niya. Ang sunod sa Anda circulation of blood. Kining pag circular may gala sa dugo. Ingon may gala ang Leviticus uh, chapter 17 sa verse number 11. Ingon din he, For the life of the flesh is in the blood. Ah, kay ang kinabuhi sa unod, anaa sa dugo. di ba? Munang ang pinakahugaw ang dugo. Mm na ang tanang klase sa bakterya. Bitaw. For the life of the flesh is in the blood, and I have given it to you upon the altar to make an atonement for your souls. For it is the blood that make it an atonement for the soul. Kaya ang kinabuhi sa unod, anaa sa dugo, o ko, mihatag ni nga na kaninyo sa ibabaw sa halaran aron sa paghimo o usa uh, pagtabon sa sala alang sa inyong mga kalag. Kay kaniadto to manggot sa unang panahon. Sa so wala pa si Kristo ha? Oh. Sa unang panahon, kung makasala ang may gala ang tao, muhalad sila o mo may nagisunod ka, hantod karon, Mo may nagisunod sa uban ba? Nga dunay halad. O halad-halad po sila kini to, maghalad sila mananap Ngadiin, ang dugo ipatulo nga to sa gikinan ang dugo nga mapatulo nga to sa altar do naman sila ay murag altar ba dayon ang makasulod dito ang ang kwadra mga libihanon nga gitudlo ni Kristo nga nahimong ah, gitudlo sa Ginoo nga mahimong magdumala maore mo sulod dito oh mubutang nga to sa dugo. Unya huktan na siya huktan. Kon mahulog gani, hasta siya mahulog sa kapil, mamatay siya dito ang ang gitawag nga pari dito mamatay. Nagpasabot nga siya nga pari nag makasasala to siya. Pero di gani mahulog. Oh. So mo na siya ang pagtabon. Tabon lang ba? Tabon lang, dili pagtangtang. So sa dihang niabot na si Kristo, wala na ang paghalad ini nga practice, wala na uh, mohalad o oh, mga mananap, uh, unsang klase nga mananap, kanang limpyo, batanon, oh, ano ba, ang mananap, Ihalad dito. Hayop. Oh. Pero pag abot ni Kristo, oh, human nga nahimo ni Kristo nga to sa cross, wala na ni nga practice. Kay once and for all, ang dugo ni Kristo mo na gigamit. Wala na yung paghalad-halad. Kaya ang dugo ni Kristo, mo na ang bugtong halad dili pagtabon sa sala kun pagtangtang sa sala mo na naka diferensya di ba kay ang mga hayop nga ihala nila kaniadto pagpaaga sa dugo tabon man sa sala tabonan lang ilang sala oh pero sa kang Kristo dili tabon kuha gyud sa sala oh kung gusto ka makuha imong sala pagpakiglas ni Kristo ana ra siya di ba oh kung gusto ka makuha imong sala pero sa tinood lang, ang atong sala, gikuha na. Ang problema lang nato, wata mo dawat may gala sa gasa. Mora gina. Oh, uh, Di ba no? Mora gina. Dayon, the Bible is supported by history. Ang Biblia gisuportahan may gala sa kasaysayan. The Bible makes no claim that it is historical book. Wala mag-claim may gala uh, ang Biblia. Nga, ang Biblia naghata mga detalye sa kasaysayan nga nagsusin ini. Ang record sa Biblia napamatud ang tinuod sa kasaysayan. Kini nagpamatud sa kamaturan o katukma sa Biblia. Unsa bay gisulti ni Kristo? Sa John chapter napata sa unang punto ha. Wa pata sa si kaduhang punto. Napata sa unang punto. Napata sa unang punto nga uh, gining gi uh, a sa pulong gi sa pulong gipamatudan ba sa pulong ang pulong so napata din ni so napata sa pagiskot may gala nga ang Bible gi sa kasaysayan mo nang ang Biblia kamaturan unsa ba gisulti may gala ni Kristo Si Kristo may gala ang namulong sa John chapter 12 verse number 48. Mona ang yang giingon dinhi. Kinsa yang giingnan? Kato mga dili matinuon, kato mga nag-reject niya. Kato mga nagsalikway niya. Kato mga apil, apil tanan tong miingon nga si Kristo wala na banhaw. Si Kristo wala mi anhi. Si Kristo wala matay. Okay, unsa so may banhaon kung si Kristo wala siya namatay. Di ba? So, muna iyang giingon, He that rejected me and, and received not my words. Siya nga nagasalikway kanako ug o wala nagadawat sa akong mga pulong, adunay usa nga nagahukom kaniya ang pulong nga akong nasulte mao kini ang hukom kaniya diha sa katapusang adlaw. So, karon nga buhi pa unta kita isip-isip po nato ang ay ta magunahuna nga duna di ay paghukom ang pulong sa Dios Kinira ra pulong nga akong isalikway unta ba makunahuna ta niya na. so ay kaduhang punto mo ni Christ in the word si Kristo diha sa pulong ingon bitaw si Clive Staples Lewis si Staples Willis usaka British writer o Anglican theologian. Siya naghupot may gala sa posisyon in English literature. Ingon siya mga kaisunan, ang kasaysayan usaka istorya nga gisulat sa tudlo sa Dios. Oh, ang Dios maoy nagkontrolar sa kasaysayan ang Biblia gilangkuban sa 66 books di sa sintay sa kalibro tanawan yung libro diha kon ang libro ninyo misubra gani dili na tinuod Donay bakak diha di ba 66 books raman oh nilangkuban sa tibuok nga mga panid niini mao ang pagpadayag ni Hesus Kristo. sumala pa niya ang matag libro nagpadayag sa plano sa Dios gikan sa sinugdanan sa paglalang hangtod sa paglalang sa bagong langit o bagong yuta kay tinuod mana na kay kining la kining uh, ah, bagong yuta kining yuta nga tong gipuy-an karon mawala man ni eh. di ba mawala ni nee. eh. bagong langit dunay bagong yuta o wala nay dagat mo na may kalang bagong langit o bagong yuta wala nay dagat Oh. Adunay miingon ang Biblia nagsugod sa usa ka tanaman. Natapos sa usa ka siyudad. Ug ang tibok nini may tungod kang Hesus Kristo. Ang kasaysayan mao ang yang istorya nga gisulti. Si Kristo sa Old Testament mao ni. sila dayon. Sa Old Testament wala si Kristo. Beha, atong tanahon ko no. Ang daang togon na puno sa mga saad sa umaabot nga misaya. Di ba? May buntag ni Ma'am Eshe Liares. O. Oh. Basahagan yung daang togon. Di ba ang daang togon na puno sa mga saad sa umaabot nga misaya. Kinsa may misaya diha, nga ilanggi ila ang gisgutan. Gi, gi ang daang tugon na puno usab sa mga panagna nga walay kalabutan sa pagkatao ni Hesus. Oh. Kinabuhi, kamatayon, pagkabanhaw o paghari. O oh, di ba? Mao na naa. Ah. Na puno usab sa panagna nga adunay kalabutan sa pagkatao ni Hesus Kristo. Gawas niya na kinabuhi, kamatayon, pakabanaw o paghari. Ang daang togon nagisgot sa anghil sa ginoo. Kini nga mga pagpakita, mao ang wala pa. Nagpakatao nga Kristo. Wala pa siya sa unod. Si Jesus nagpakita kang Abraham, Jacob, manwa isip ang anghil sa ginoo sa pipila lamang niini. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan. Kung atong tanawon ang ang Lucas Kapitulo 24 sa versikulo 44. Iyang giingnan ang mga tinunan. Og siya miingon nga to kanila, kini mao ang mga pulong nga akong gisulting hanak kaninyo samtang ako uban pa kaninyo nga ang tanang mga butang kinahanglan nga matuman nga naisulat diha sa balaod ni Moses og sa diha sa mga propita og sa diha sa mga salmo mahitungod kanako. Nan, gipamatunan ni Kristo ang isulat sa daang tugon. Si Jesus nagtumong sa tulok ka mga hudiyo ng mga division sa daang tugon sa kasulatan. Ang matag usa kanila misulat bahin kang Kristo. Og ang bahin sa Misayas. Niingon bitaw si si Kristo sa John chapter 5 verse number 9 nga katong mga dili matinuon, katong mga supakiro katong mga nagrik nag reject oh, nag nag uh, reject ba saya oh. dayon mo ni ang giingon nganong di man mo sa kasulatan nga kamo mga kuan man mga mga magtutudlo pag mga rabay ba? Ingon niya oh. Sa John chapter 5 verse number 39, ingon niya. Search the scriptures, for in them ye think ye have eternal life, and they are, they which testify of me. Susiha ang mga kasulatan, mga kasulatan. O oh, susiha, scriptures, from Genesis to Revelation. Ano na siya. Susiha so, kasulatan kay diha kanila kamo nagunahuna nga kamo adunay kinabuhing dayon. og sila mao sila nga nagpamatuod mahitungod kanako. Ang Dios naghatag kanato og mga tipo og mga shadow ni Kristo. Shadows. O anino? O sa tibuok nga mga panid sa Old Testament ang pulong nga tipo or type gigamit sa pagbarog alang sa usa ka pagkaparihas tali sa usa ka butang nga karon og sa usa ka butang sa umaabot ang arka nga gitukod ni Noe og ang nating karnero nga gihalad sa adlaw Passover isip halad alang sa sala maoy maayong mga panag-ingnan ang usa tipo o anino or siado ni Kristo nga mahimong usa ka tao pananglitan at mabasa ang bahin kang Adan Isaak, ug Jose ang paglansang sa cross pagkabanhaw o pag ani ni Hesus Kristo tanan gitagna sa daang tugon bisan ang dapit sa iyang natawhan adunay daghang mga panagna sa daang tugon may tungod ni Hesus Kristo ang ubang mga maghuhubad nagbutang sa gidaghanon sa mga tagna bahin kang Hesus sa ginatos. Di ba? Mo nang namay gala. Dayon direkta may gala sa si Kristo sa New Testament. Ang upat ka mga libro sa Gospel, ah, uh, upat ka mga libro. Kanang Matthew, Marcos, Luke, John. Naghatag kanato may gala og tinuod nga record. Di ba? Tinuod nga records kinabuhi og ministeryo ni Hesus. Ang iyang mga milagro ug ang iyang mga mensahe nagamit sa mga gospels. Unsa man gospels? Oh. Mga maayong balita. Ang maayong balita mao si Kristo. Dili mahimo nga ang maayong balita relihiyon. Di ba? Si Hesus miangkon nga siya mao ang anak sa Dios. Di ba? Oh. Mingon pagani siya nga siya ang iyang amahan usara sa John 10.30, di ba? Sa ato pa, ang mga pulong ni Jesus, nga sa wala pa si Abraham, ako mao, anak si Kristo. So mao na siya, siya na ang Dios O sa katinaw, nga paghisgot sa iyang pagkadios Gipaluyuhan ni Jesus, ang iya ang mga pag-angkon, pinagi sa iyang kamatayon o pagkabanhaw. Ang fokus sa obang mga libro sa bagong tugon mao ang mahitungod sa persona ni Jesus Kristo. Muna na ah. usa ka gaspil upat ka mga libro. Anak na siya. Dili mahimong o upat ka mga gaspils o upat ka mga gaspils ang sakto nga kung anak, ang sakto nga uh, pagsulti ana paglitok ana nga dunay ay upat ka mga libro usa ka gaspil. Kaya ang gaspil, may gala ang maayong balita, mauman ang kaluwasan. O, oh, dili man na reliyon. Now, sige. So, karon ang ikatulong punto, contempt for the word. kini pagtama is pulong ba? O wala respeto may gala sa pulong sa Dios unsay mahitabo. So, ato na yung sumpayan, o mga kay kayo, wala naman tayo igong panahon. Salamat kayo sa mga niduyo karabutaga, no? ah mam uh, ma uh liares, si Ma'am Labrador Orde, si Ma'am Ging Adobas, si uh, atong pangiyon sa itong nga ang mga unta, tagaantag, kay gayunan. Kung iyang itogot ha, ato tibawason Ugmaan lawas pag-isgot, kining atong nahisgutan karon ron, ba ang Biblia? O, oh, uh, ba ang Biblia? So, muna may ang titulo sa ato ang gisgutan karon Topiko nga atong ipadayon, ugma kon at kung tugutan ta sa atong labaw nga makagam, Kaya naman tayo igong panahon, sanglit na pupos na itong panaguban, kaya ang butang nilang kalibutan na doon na may kinutuban. Sama sa atong panaguban, nga doon na panahon sa pagsugod o nilang magutlo oras na usap nga kita manamilit. Sa nga, sa ato Station Manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong kabrad sa kanginan, Kais Arnonoy B. Magpasalamat ng may buntag, iligan.